Qualified sexual assault ubos sa Article 266A sa Revised Penal Code and Information ang gisang-at sa Provincial Prosecutor's Office karong adlaw batok sa usa ka 32 anyos nga laborer tagalungsod sa Argao kinsa giumipahimo sa iyang 9 anyos nga anak. Yatong Biyernes na paubos na sa inquest proceedings ang suspitsado kinsa miangkon sa salaod nga iyang nahimo. Napahiling na sab sa Pink Room sa Vicente Soto Memorial Medical Center ang 9 anyos nga babaeng biktima. Nasikop ang suspitsado ni atong milabayng Miyerkules human midangop ang inahan sa bata sa Argao Police. Saysay sa bata, sulod sa duha ka tuig siyang gihilabtan sa iyang amahan, matag higayon nga mulakaw ang iyang inahan kay manglaba dito sa silingan. Apan kanunay siyang hulgaon nga sumbagon ug gubton ang ilang pamilya kun musumbong kini. Ang suspect sa iyang bahin mibutyag nga kanunay siyang mutana og mga porn sites. Hinungdan nga ang iyang anak ang iyang napahimungtan.